Na lagi. Uy, noon sa ka? Gutom ko. Yan si magkagbulubang nga. Dahang ka ko gangin, parang makakaon po ko gangin ba? Makaon ba din ang hangin di ay? Oh, ako na ikaon oh. Parang masublan na lang akong tiyan po. Budlay ni makakauban taog na gamay diri. Pero bro, pasensya na lang gidaan. Kuwa magitay kwarta unsaon man nato ani. Sa ato himong buhaton ini ba? Hilam kay akong gipa tuyok akong utok ba akong gamit. Ako hinunaan. Sa mga bro nimong nahununaan po. Ingon ani. One eternity later. Kwarta ni. Inita. Kadaghan na lagi og kwarta oh. Lami man din eh. Kung mo ba lami man din eh. Putik. Lami ah. Murag kwarta. Asa to kwarta di ba sige mong gitaguan tong kuhalin nato iring ba? Uy. Na ka din si Silio. Di sensilyo ra ni unon sa. Oh, basig dia diri. Unsa man nagkatungunan ri dadabo? Oh, dia oh. Asa? Ha? Kajakpata. Ako ni unan dit. Diara, sige diara na. Oh, sige. Ta. Asa man ta? Basig na tayo makita nung mupalit og laing kuan iring. Oh, basig. At ibaligya tong iring tos balay. Kina. Igutom na po ko. Ta. Tena. Ikaw na. Ah. Bitag niyo. Murag maguba niya kung beauty ani. Nge. Katulang. Gihagard ako. Kigabas akong kamot. Kahit manghikap ha, basi niya. Bakit ba kay ka? Bi, kalot ko bi. Ay, ay. Kita kasalakitan. Huwag makunta. Kenapa? Mag-ilis yung tagmata para makita ako. Ilis ko. Okay. Pagsakitam na. Kita karang balay oh. Ay, tuod sa. Gaitsa-itsa sila og kwarta. May ato pang balawsan. Ha? Balawsan ato. Tanawas ba? Lah. Pwede nitsag 20. Lah. Ato pong itsahag 20 ko para balik. 40 di balik. Oo. Sige. Ilog ko man ano basig magic ko na, magic balay ba? Sige. Ta. At sa papawaon din siya. Ta. Igo man pila ni kabuok. Igo gini kani. Hinug itsa nato dito mudaghan ni. Mudaghan na? Di kortahan na ta. Kani. Kinahulog makuha. Ay binot-bot dia parehanon ba pawato nato ron. Ah, dira di ay. Basta. Ako na sa gatos. Basta. Kani mudaghan na ginito ko na ta. Oh, madoble ni ron inataw maligya giri. Kinawatan magnato to tong pamaligya. Ha. Lah. Nakadako gyud ang kwarta oh. Mubalik ka puday ni Nugitsa, then mubalik ka dayo. Dagan na gud sila kwarta. Basig dagang kwarta ng balay mong nangatag. Kani kay nay nanuol. Ha, nawat gid dagoy na.
Arin ko dari. Sakan ako. Kita na po kinipawa na to. Yandam mo mo. Okay, yandam to ko. Ipektik gitu suka ayo. Kwarta ni mong ipang itsa oh. So. Bro. Yan na kay kita. Kupa. Ha. Na ido ka bukto ato nagpatubang na diri. Kaya nakakita siya nga pag itsa ba na ko 20, 40 na ni Puli. To na oh. Nan. Mao da gawin ilang gitawag og magic house ba? O basi kay katong kaniya itsa-itsa ni. Nagitsag kuan siya 5 taga agjis. Oh. Dili mo ko jis. Ako sa dito. Kato yang murag piso do itong itsa din niya. Dahil mo kuan na imong dos din kaya pag kuman dos yang itsa nimo 4. Din katong 20 yang itsa sa last. Na imong 40. Mao dito. Kanang kuan. Kaning 5. Kaning 5 tong una. Ako sige 5. Ikaw rin, tigitsa ako rin, tigatag. Oo, sige, tata. Bye. Ikaw na. Okay. Bilang na. Bilang na. Kuy, naimong jis ang singko. Naimong jis. Kani. Katong 20. Sa sinta katong tulo ka 20. Para dali. Then kana sunod ka ng 100 atong yata ko. Sige. Dako ginaaram. Kani mahimo ni 120. Itsa na. Ina. Turong pagitaon na. Kana siya yun. Kasan na lagi. Kani. Haha. Kani. Pila ya? Usa, 2. 120. 4. 5. Doble ka mato ni. Ha. Katulah. Kana na pong 100. Gabi ako pupulay. Ikaw kana na. Diyan mo ni. Kada kaya na pong 100. Double income na to ni. Sige, ita na. Dah. 200 na. Nahimong 200. Amay ani. Saman. Ato na beli og kuan itsa dito. Oh, sige. Bila. Ato putos sa mo sini na. Sige. Tingkal ang bang. Diri butang diri tanan. Pila man ni tanan? Kana tanan basta kana tanan. Kana pila ni. Kani wala kay kwarta di lain. Wala na. O sige kani hurot lagi. O sige bata. Ayo kay mahulog. Kana. Siya rin bodubli na. Ako na takay kwarta bodubli na. Milyon na ibalik ani ron. Dito. Uy, ikaw pizza. Kaya, surti ka. Kaya kung mukuan ni Rom. Mo doble to. Dako na ni kay tong kwarta. Hindi na taki na mamaligay iring. Hindi balik ana aron milyon. Dako na ni. Kaya ita. Di ko makapaabot. Pila na ito? Milyon na gito ron. Dako nagkaanin. Pinutos na guto siya. Dugay na. Dugay kani. Basig ka putos pag dugay. Basig yang ipuno ba? Oh, basig puno. Uy, ay pa ikpalipong-lipong. Di na kwartaong. Ha? Liyo na ta. Okay, sige ka. Tabi, nabaga pa gani. Regana. Lo, kadi. Suling gahe man ni. Ha? Gahe man kwarta. Basig special siya ba? Giputos-putos pag plastic ba? Suka ba? Ha? Kwarta na? Unsa day tapos atong kwarta? Giskam ato atong kwarta. Nah, modus. Paita. Balik na putag pamaligya anig iring. Imbis na ako na to itong kwarta. Kapinaw na. Diyos! Kumati ah. Diyos! Oh! Kumahan ka!